BBM, paaksi ko, pwede ba di ka ma-close friend? Nilabay ang oras, wala man mong ihol. Kabalo ko nga online siya pero mura og bungol. Wala i-accept ang ako ang friend request. Paitaning di tagwapo kay dili ko niya mabest. Pastilan ang buto kung sa'y rason o gano. Siguro di ko niya gusto kay dili man ko gwapo. Maghibo ko ninyo og mangita, muog seryoso los ninyo girls kay mamili man mo og gwapo. Ikaw ang bini-bini niya, mamili gwapo. Bini-bini mo reply mas kakatsa gwapo. Bini-bini namang sin basta di gwapo. Bini-bini ko mang aksi pili o gwapo. Ikaw ang bini-bini niya, mamili gwapo. Bini-bini mo reply mas kakatsa gwapo. Bini-bini namang sin basta di gwapo. Bini-bini ko mang aksi pili o gwapo. Ikaw ang bini-bini niya, mamili gwapo. Bini-bini mo reply mas kakatsa gwapo. Bini-bini namang sin basta di gwapo. Bini-bini ko mang aksi pili o gwapo. Aking bini-bini, gwapo ray gipili. Basta masikad daw, dili ko ka mapili. Walay gamit ako ang pilis niya para kanimo. Luyan kung kako pero dili na dito gwapo. Ang inyo gusto kay nalita ko. O seryoso unta ang ipalita ninyo. Dili required ang gwapo. Los ninyo, lihay lang sa